Jana, mahal. Pag-ipon na lang ta. Ha? Ah, makalitan man sa tanim mo, Warren. Nga naman. Oh, di ka ganahan? Ay, kung ingna nga sud sa 8 ka tuig na tong relasyon, nagduha-duha paghihapon ka na ako. Wa man. Dili man sa ingon, ana. Mura man gani kag way planong magpakasal kay wag gyud kay hiskot bahin, ana. Unya karon makig-ipon na hinuon ka? Mas maayo man gud na nga mag-ipon una ta. Aron, mas maila-ila na tong usag-usa. Oh, kun ba na? Sige. Way problema na ako. Total, pareha man ta nga nanay mga trabaho. Sakto na ta si dad. Mao gani. Sige, inig day off na to. Manghakot ta sa imong mga gamit sa akong apartment. Kanindot sa feelings ay nga naalagid ka before ako matug. I love you. I love you too. Tuog na ta. Ha? Later na. Duka na kay ko, mahal. Mupiyong na gid akong mata. Sige na, matug na ta. Sige, good. Mao ba? Nag-ipon na hinuon mo. Wa na hinuon siya time ni mo? Oo. Kay sabay naman lang may magkita. O niya, inag-abot. Matuog na lang siya diretso. Ay, mas maayo pa man hinuon tong wa pa may mag-ipon kay mangita pa man siyang oras nga magkakita mi. Ay da, pasensya ilang una, uy. Kay ba sinog, busy pa na siya sa pagkakaroon. Unya, hangtod kanos amang ko magpasensya niya, be. Kutob si mo mahimo. Og, sabuta siya nga makig out of town ka. Pagbakasyon mo. Dili kay, puro ra trabaho niyo yun ako na. Ug sige atubang. Out of town? Oh, pwede kayo. Weekend lang kay day off nimo. Naibaw, baya ka nga, bisan og day off na ako, moadto paghihapon ko sa opisina kay daghan kong trabaho nun. Di ko ganahan nga magtipon og mga trabahoon. Leave na lang sa trabaho para sure. Pwede. Sige. Mag out of town ta. Mahal, una na lang check-in dito sa resort ha. Ha? Nga naman? Muapas ako, kay basin og mahapunan ko. Iwason ako akong trabaho, aron wala ko yun naon sa akong pagbakasyon. Okay, sige. Kumusta naman ka diya? Nagtuktoy ka ako dali sa resort, mahal. Sige. Okay, abot ako ha. Okay. Apas dayon ha. Magpaabot ra gyud ko nimo. Ay, nakatog naman ang di ko diri sa mong room eh. Git-git na pero wa pagyapon si Warren. Akong tawagan, be. Kanong dili man ka makontak, Warren. Asa man di ka? Ay, kinuo ko. Pusog man kayo akong kulpa. Nagudiha dyan. Basin og na busy pa lang to. Or basin og nalobat. Yaw na makatext ni mo nga padung na siya. Ambot ba, uy? Lain mo akong feeling? Paabot na lang good. Og huwata nga mo contact na siya. Buntag na lang. Pero pagyapon si Warren. Ang akong cellphone. Oh, uy. Naman din dito kang missed call ni Warren. Kadlawang dako na nawag. Tiin man di ka ni siya. Tawakan ako, be. Sorry kaya nakatuog ko gabi eh. Dugay ko na human niya, giagabagi ko inom sa among amo. Kandiyo tra kayo. Kandiyo tra gidong to pero nakatuog mahinom ko. Mao ba? Unya, wa man lang ka maguna-una na ako, Warren? Nga nagpaabot ko ni mo diri nga ako rang usa, ha? Jana! Makayo ubos ka, Warren. Jana!
O, day. Niyan ako gawa sa resort. Mauli na ko. Manawag na lang uya ko ni mo. Bye. Miss, tabangan di ka na mong mga dangabagi. Ayaw lang. Maikog ka ni mo eh. Ay, sus. Ihatag na ko na mong pangahan o number na ko. Una na isip bayad mo na ako. Ha? Sa ato pa? Mo na ni sinugdanan sa yung love story? Si love story ba? Uy, nga dili man may uyab. Pero happy malagi ka niya, be. Ang. Kay sukat nga nagkaila, mi. To the rescue naman siya, permi. Sa tinuod lang, day, no. Wala akong magpangita ni Warren. Si Ronnie na akong ipangita. Uy! Hunya, day. Kung mangayab si Ronnie ni mo, sugto ni mo. Yes, Ronnie. Gisugot ati ka. Thank you, Jana. Jana, naunsa naman ka? Di naman ko makakita ni mo happy dress bay. Dagan ko gitrabaho. Ay, kay ba ako nga naglagot ka na ako tungod sa akong gibuhat nga pagpanghinja ni mo. Pero, di na ba dahil ko ni mo mapasaylo adto? Ambot. Oh, Jana! Ay, finally, out agad na to. Muli na ka? Muli na ko, uy. Jana! Ang, Ayay. Hiniani mong Prince Charming ay. Excuse me. Una ko. Bye. ganun niya man ka. Ibingaw ko ni mo. O di ko masagot nga, di ka makita. Andali, yato di ka pa uli. Siya na inong dan, ha? Warren? Buang ka! Ah! Kadyo ka! Kaipon ko niya! Ha? Ah! Warren, ang sabasak ko na! Tara, mamaulit ah! Warren, ang sabay Dali, ha? sakitan ko! Bahay na ito mag-istorya! Dali! Karoon papiliyon ka. Gatoy mong laki o ako? Warren, Una-una ang atong 8 years nga relasyon, Dana. Ayaw pag binugo. Ibaylo lang nimo sa lalaki nga bago pa lang nimo nakaila. Karon kinsa imong piliyon, ha? Siya o ako? Ay, naunsa man intahon ka, uy. Ano mas gipili mo na maswaryan kay ni Ronnie? kay maumay sakto na eh. Huwag na kong sayop ka na in love ko ni Ronnie. Day, Kimingaw na kayo ko ni Ronnie. Pero mamasin lang ko nga mausap pa si Warren. Basin pa di ay kaya. Basin pag mausap siya og ma-inlove ko balik niya. Dili ko nga naman nga po na. Na ako'y lakaw mahal ka uban sa kong amo. Sige mahal. Laay man. Muad ko sa coffee shop eh. Para makarelax ko. Upay-upay man og tao. Asa man ka kung makalinggo? Oh. Tempa. Murag si Warren man ang nagtalikod. Huwag na si ka-open na papay. Ang iya siguro ng amo. Basta nung mag-meeting sila. Ako gusto ko, Oh, pag yun na. Gitawag si Papa sa bata. Iyan ang anak. Doolo na ko siya. Oh, Jana? Ha? Pagkaan mo gnaong sa? Ikaw pa rin mo na ko na nagbinuang na ko? Sorry, pero nasayop lang ko atong higayon na. Ug di sa ko gustong pasagdan ng akong anak. Ayaw nagpakita na ko. Ayaw nagpakita na ko. Jana! Jana, sorry! Jana! You look so dumb right now. Sa tinuod lang,
Wa ko masakit tungod kay mahal pa nako si Warren. Nasakitan kong nagkuna-una nga siya ang akong gipili. Pero mas naguna di siya binuang. O may anak pagid sila. Karon, gustuhon man ako nga mobalik pa ni Ronnie. Pero wala ko now nga ikapakita niya. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga igalan, kaagi ni Jana, nga taga Guadalupe, Cebu City. Uban sa awit nga iyang